What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. And for today's video mga idol, another UKAY shoes vlog. So na ako'y kauban karon mga idol si Ken Flores, Ken Flores. Si Ken Flores. So nami karon sa Lapu-Lapu kay daghan may gaingon nga diri daw sa Lapu-Lapu daghan daw mga ukay-ukayan nga shoes. So nangari mi diri karon and nangita pa mi og mga pagkaon kay wala pa mi kakaon. So good ta later. Mangaon sa mi. Yo, manamig pangaon mga idol. So Ken Flores busog na mi. So since na naman gyud mi diri, amo na lang gamito ng opportunity nga mo unsa to do? Muhawk ni. Managkot ni sa simbahan diri kay 2 years na nga wala na ko nakari. So before ta mag-ukay-ukay vlog, so ari sa ta managkot sa ta. So let's go. Managkot sabi mga idol kay para kaluyan ta sa Ginoo. Minta makakita tag nito sapatos ron. Lagi. So amo sa pagnon mga idol kay basig dili pwede mag videography video, so di pa 1 hour later. Yo, manamig panagkot mga idol. So nanagkot sa miuna kay syempre importante jud kayo na ang managkota. Always be happy and think positive. So karon sugdan na nato ang ukay-ukay shoes. So gipakita pa namo kay nangutana pa kami kung asa dapita ang ukay-ukay shoes. Asa dapita do? Daghan man nag-ingon nga diri daw sa Lapu-Lapu daw dagan yun daw diri bagsakan daw sa mga sapatos nga mga nindot. Sa una nakari po ko diri sa una, nakagi po ko kayan por dili pa ko ato hilig og ukay-ukay nga sapatos. Ang akong hilig ato kay wala ra ko nagmain sa mga sapatos, karon ra ko nahilig ng ukay-ukay. So namtay idol nga vlogger nga ukay-ukay shoes ang kuan. So mo to ngita ta ko ukay shoes gituyo gyud na from Cebu City mi. Ngari so actually kuan dagan ta ang Cebu City ang among location. So amo lang sang giari giuna na mo nga layo para next vlog so, sa dire lang sa duol like sa Mandawi, Danao, Compostela, Liloan. So kita-kits later. Wala pa. So nakay sa may tricycle mo adto mi sa Basak Iba. Mainta abot mo to daghang mga nindot. Yeah. Ay lang pang-Android Pinoy. Kami mga idol. So nanami sa Basak. So mao na siya nga shop mga idol. Shoes to go, shoe time original UKAY footwear. So let's go there. Mangita sa mig chance nga makalabang mi kay murag hadlok man ilabang kay daggang kay kuan. Daggang kay mga sakyanan mga agi. Okay, right. Let's go. Nabundo. Ari taon na, shoes to go. Abli. Ay, mura close man. Open ni boss. Open. Abli ni. Abli. Sulod lang ta na. Uy. Boss. So muna ang mga sapatosan mga idol. So ako sa ipakita ninyo ang montage. So ninot diri kay wala background music, di ta mahadlok maka-copyright. So nakasulod na mi diri sa shop. So abi na mo walay tao. So gipakita na ko yung montage karon ako sa tagsaon. Ipakita na ko sa inyo ang price, ang size ug ang iyahang condition. So stay tuned.
So muna to mga idol ang montage diri sa UKAY-UKAY shoes diri sa first store pa lang ni. So napa ni siya tapad. So kuan daw igsuon sa tag-iyaan ni. So managsuon ra sila, so gatapad ra sila mga idol. So mo ni mga sapatos. Kung ganahan mo rin, kung gikan mo sa Lapu-Lapu kay kung nakatoda mo diri sa Basak karang diya sa barangay hall, unahan na gyud ni siya. Naara dapit along the way ra gud siya, along the highway diri. So pwede ra sa dinyo is ibutan ako sa description ang link ani nga store kay nam sila page, ako ibutang diya sa description later sa ma-upload na tani. So mobalin ta diri sa pikas mga idol, tanaw to unsay mga sapatos sa nila diri. Init. Okay na naman akong lawas, di mo dili. Ayaw mo ato sa lawag ka na lang. Sapatos. Abli ba kani? So, nangyayakot, sir? Ay, so dito. So, dara. So, nasa sila yung mga sapatos diri. So, ipakita na ko ninyo ang montage, size and price syempre. Mo nam ginang atong buhaton para makaibaw mo sa condition, size ug price. So muna siya mga idol no. So muna siya ang second store. So nagtapad rin sila. So mangita ta diri oh. Kita ko og Ultra Boost. Ultra Boost na sila, Ultra Boost. Ultra Boost. Di size adiyo. Oh, Y of T. Naskilid tanaw do skilid. $43. Oh, size 43. 1,100. So price focus. Oy, 1,100. Ultra Boost. Oh. And also this unsay tawag aning 650 size ani. Size ani. Oh, kita sa size 650. Kani siya size 7, size 7. Size 7. Taas mo kayo. Sa tagsaon na upakita ninyo ang mga sapatos. So ganina kay i-montage karon ako i-kuan sa inyo. Kani girl version New Balance size 37. Size 37. Pila ni siya rin? Alapa-lapa. 250 yung. 250. 250. So sa mga babae diha, so 250. Ini siya. And Nike size 37 gyapon girl, pang girls siya. For women's 650. So size 8. Size 8. Nike, I don't know unsa ni siya nga kuan sa Nike, pero nindot ni siya na ako nga ni sa una kani nga sapatos na ko ni sa una, black white yan diri, black din sole puti. Price is price ni 750.
So mo na to mga idol ang mga ukay-ukay shoes diri sa Lapu-Lapu. So kung ganahan mo, ibutan lang ko sa description ang ilahang link sa ilang page. Then pwede rin nyo kamo lang search kay mo reply raman sa din sila. Then kung taga Cebu City mo, nagdamoy ganahan diri sa kuan, pwede rin niyo siyang i-chat kay mo reply rin sila. So muni siya mga sa sapatusan na ay dito thumbnail. 1 hour later. So mo na to mga idol, humanami sa among biyahe diri sa Lapu-Lapu. So padung nami uli sa Cebu City. So ngit-ngit lagi. Adra hayag. So mukuha na sad mig ticket para sakay na pod. So thank you so much for watching my video. Don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para ma-update ka sa akong video. So sakay na pod mi o ferry boat. So this is my third nga nibalik ko diri sa Lapu-Lapu. So let's do. Matatag. So Ari natag. Tatag dos. Okay. So asam ni hatag. Maka pa man gud. Nana kami duha. Na dito. Nakuan? Lakwado. Hello, wala na ito nakuha. Gidawat lagi niya. Dali dito. Napil. Palpaka ah. Bagi wanawa. So sakay na mig ferry boat pabalik sa Cebu City. So kani yung kauban mamiya. Tara, marato na siguro ta. So, against the light, get jud siya. Yes, against the light. So let's go. Tara. Alright. Kita jigaon na. Utang kita ko diri. Lukso ko. Pisto tag nindot yo. Ari dapat dari pikas. Diri la ta pisto. Adrim ka putag ganinda no? Diri ta. Ini dito yo. Asa igbali? Asa init ani boss? Diri igbali. Ari lang ta. Balag init daan. So mo to mga idol, kita kits na lang unya sa Cebu kay magwatom ni nga ma-full ang kuan ang mga pasahero para mo larga day. So thank you so much for watching my video mga idol. Ay kalimot og subscribe, hit the notification bell para ma-upload ma-update ka sa akong mga bagong videos. And thank you so much for watching. Kung na mo yung mga dagang pangutana, comment down below og about sa katong link sa kuan sa UKAY-UKAY shoes nga gipakita ganina dito, ako ray butang sa description sa ubos. So mo siya. So kita kits later sa Cebu basig mag double vlog ko nya kay abot ako dito kung hayag pa. Oh, sa Kulon. Kung abot ko dito hayag pa, mag-vlog ko double vlog. So karon una na akong vlog din ikaduha sa Kulon basin makita pa ko UKAY-UKAY dito sa Kulon. So i-try na to para duha tong ma-upload sa kadlaw, duha tong ma-upload nga video. So thank you so much. Bye bye and God bless.